ato silang sabton mga par atong irespeto ang ilang kaugalingon nga kay kita diri lahi-lahi man ta og kang panglantaw. Unya atong irespeto ang katong mga nasuko ni Duterte kay nakaibaw man ta mga par ngano nasuko sila ni Duterte ug unsay rason nganong wala sila makauyon ni Duterte. So maayong gabi kanatong tanan ug welcome back sa atong channel. Ug daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta ug sa ako ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe palihog og subscribe mga par kay para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction. So karon mga par atong hisgutan si former President Duterte kay daghan ang nasuko nga si Duterte gi-detain ngadto sa ICC unya naasay nalipay nasay nakauyon mga par nga si Duterte gi-detain ngadto sa ICC ug ilabi na gyud katong mga nasuko ni Duterte katong wala makauyon sa pamalaod ni Duterte ug ilabi na gyud sa katong war on drugs ug sa katong tukhang ato silang sabton mga par atong irespeto ang ilang kaugalingon nga kay kita diri lahi-lahi man ta og kang panglantaw. Unya atong irespeto ang katong mga nasuko ni Duterte kay nakaibaw man ta mga par ngano nasuko sila ni Duterte ug unsay rason nganong wala sila makauyon ni Duterte. Pero kung imo ikumpara mga par sa nasuko ni Duterte ug sa mga nisimpatiya ni Duterte, kung sa ako alang mga par mas daghan ang ni simpatiya ni Duterte mga par. Kay kung imo lang i-analisar og maayo kadtong midterm election nga kasagaran sa mga senador ang gi-endorse ni Duterte, kasagaran mga par maogay nidaog. Bisan pa man nga si Duterte wala siya nakapadayon o kanang kuyog sa mga senador nga iyang gi-endorse kay gidakop man si Duterte sa buwan sa Marso nya ang eleksyon Mayo pa. So buwan kapin nga wala nakasuportar si Duterte sa iyang mga senador nga gipang suportahan. Kung imo gyung i-analisar mga par si Duterte wala gud siya nakapadayon o kanang suporta sa iyang mga nganong ang iyang gipang endorse nga mga senador mao may kasagaran ng ni daog mga par. Kung imong ikumpara sa alyansa nga katong sa alyansa si Tito Soto ra magyud ang nilapo sa gipang endorse ni BBM. Kung imo lang i-analisar maayo mga par pila ka senador ang gi-endorse ni BBM na apang adto ang mga inila nga mga senador pero nganong wala man to nakadaog unya ang gipang endorse ni Duterte mo may kasagaran ni lapos mga par kay kadto si Amy Marcos dito man tato siya sa alyansa o si Camille Villar. So nakita ni Amy Marcos o ni Camille Villar mga par nga medyo daghan kayo ang ni simpatiya sa mga Duterte mo nang nibiya si Camille Villar sa alyansa o si Amy Marcos ug nitapon siya ngadto sa PDP Laban o gi-endorse pa sila ni BP Sara mga par. Unya si BP Sara ila pa gani nang gigukod, ila pa gani nang gi-question ang confidential funds ni Sara. Unya nganong ang gipang endorse ni Duterte mao may kasagaran nga nang lusot. Higatong midterm election mga par mao gitoy kuhaan nato og base nga mas daghan gyud ay ang dumadapig sa mga Duterte kaysa panahon ko ni Duterte mga par. Luwas kayo ta nga mouli sa atong tagsa-tagsa ka panimalay kay kadtong mga madlungon sa katilingban nanago man gusto sila mga par, nahadlok to sila sa balaod ni Duterte. Mao na nga dako kayo kausaban sa panahon na si Duterte pa ang presidente kay kadtong mga badlungon sa katilingban
nahadlok man to, nanago man gito sila mga par. Ang katong mga drug lord, ang katong mga drug addict, nanago man gito sila. Pero wala man gyud nga ingon nga na-finish yun ni Duterte ang mga drugs at least mga par nga nakuha-kuhaan dili pareha karon nga grabe ang drugas karon nga par nga gahitak na pud og balik maayo gani kinilo na ang makuha karon mga par sa ato ang mga kapulisan unya karon grabe na ang mga krimen nga par kay tungod ang mga daotang tao tungod nga lulong kaayo sa ginaling droga kay ang maade gud niyan ng tambala mga par mawa man gud sa maayong paminsar mao nang noon sa ilang tripping mabuhata nila kay tungod atong presidente karon mga par medyo dili kayo siya ng higpit about sa drogas mga par dili pareha sa kang Duterte nga gipanggukod gyud ni Duterte ang katong mga big timer gyud nga mga drug lord gani ang katong ubang mga drug lord nga big timer napatay pa man gani kay nanukol sa ato ang mga kapulisan kay karon mga par ang ato ang mga anak ato ang mga kapamilya nato medyo dili na kayo luwas nga mouli sa tagsa-tagsa nato ka panimay labi na og gyud kaning mingaw na nga kagabion kay anha man na manggawas mga para mga badlungon sa katilingban lahi ra kayo sa kang Duterte pa sa una nga medyo hawan kayong daan nga par kay katong mga badlungon medyo nikalma gyud sila nausab gyud sila mga par unya daghan sad kayo mga drug addict mga par nga nausab gyud mga para mga drug addict sa una. So daghan kayo salamat mga par sa inyong pagsuporta sa akong channel. And then palihog ko og subscribe kay para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction.